pinsel sa Italian kay gitawag nga naay nangutanan ako guys kung sa daw na ang pinsel sa Italian, no? Okay guys, mao na tong topic for today, pinsel. Okay guys, ato anang i-translate ron sa Italian guys ang pinsel, no? Pero before ta na i-translate sa Italian guys, ako sa nipakita ninyo ako mga baligya nga school supplies, no? Natay mga pinsels nga available guys diri sa atong gamay nga store, Karakitan Mami Sari Sari Store. Diri lang guys, Margarita Extension. Okay guys, mga Mongol guys, okay, hapit naman ang klase guys, hapit na ang klase, manog abri na ang klase guys, dapat ang mga ginikanan mag-ready na gid guys, yung mga school supplies sa ilang mga anak. Ari guys, natin available diri sa atong gamay nga store, Karakitan Mami Sari Sari Store. Kani guys, Mongol guys, dagan taga available diri guys ha. Barato ra kayo ni atong Mongol guys, so 4 pieces, 60 pesos na siya guys. Mas barato pa gid guys kung moanhi ka diri guys, mangukay ka guys para sa imong anak kay tiga-anti ka og 10% discount. Mas mo barato pa gid guys kung mo resell ka guys, no, kay tiga-anti ka og 25% discount, pero 1,000 up lang ay imong order on cash basis. Pwede 2 weeks to pay guys, basta kay magpa-register lang. Natay mga requirements, i-comment ko ani guys or i-message ko ani nga account kay dito ko na maligya o dito po ko mag-entertain og mga kuan ka ng mga resellers kung gusto mo resell or gusto mo palit nga na guys. Okay guys, basta maanhi lang mo diri guys, naatay 10% discount, kuan mo guys, maka-discount. Og ari guys, napud tay kuan guys, kung di mo ganahan og Mongol, ganahan mo og cartoon characters guys, mas barato po ni siya guys. Mas barato ni siya guys. 24 pesos, 4 pieces. 24 pesos, 4 pieces guys, mo ni siya guys. Kay naman po na yung mga bata nga ganahan og mga cartoon character, no? Nana, kalas ra ba kini sila mga pencil kay mga bali ra guys. O napod yung mga kuandri guys, mga sharpener, mga eraser, mga ball pin, mga color pin, crayons, ball, unsa na siya kanang paper, grade 1 to grade 6. Natay notebook guys, yung na roller, kung nag-need mo calculator o napod ta guys, yung na kanang pencil box, yung na guys, mga bag sa preschool or grade 1 elementary or high school, yun na guys. Anhi mo diri guys para sa inyong chikiting aron matagaan ta mo 10% discount, no? Yun ana guys, kuan guys, mas dako pag yun kaayo imuhang ma-discount kung 1,000 pesos up imuhang kuan basta cash basis lang. On the spot palit ka og 1,000 tigan kay 25% discount. Asa pa mo ana guys. Ari guys, napila nga pencil diri guys, nga mura siya Mongol pero wa siya pangalan nga Mongol, plain lang guys, yellow color. Barato ra siya guys, 4 pieces, 24 pesos. Pareho ra atong pan guys, katong cartoon character. Ano na guys. Usap pa yung gibulat guys, kay hapit na ba ang klase sa inyong mga chikiting, manog abri na guys, anhi na mo diri guys og bisitahan ni nga store guys diri sa Margarita Karakitan Mami Sari Sari Store. I-PM ko guys kaning account ko guys, i-PM ko ani guys kay para before ka moanhi kabalo ko guys nga moanhi ka diri nga na kay ato i-ready guys kung sa imong kinahanglan. Okay guys, dili na tari dugayong pa guys, ato na ni i-transit sa Italian kay mao na ginahulat sa tanan, no? Kung unsa daw ni gusto gyud mabalaan madam kung unsa gyud daw ni ang pencil sa Italian. Yes, okay madam, ato na i-transit sa Italian. Ang pencil sa Italian kay gitawag nga matita. Matita. Usa ra to guys, pencil walay S. Unya guys, lain po na guys, ang pencils with S. Ang pencils sa Italian kay gitawag nga matiti. Matiti. Mao to siya guys, na-transit na to Italian guys. So i-take note niyo dira guys, basig magsige na po magpangutana guys, no? Magbalik-balik na po tani og translate guys. Salamat guys, ug diri na lang ko to mga video. Thank you for watching. Bye. Ciao.